Okay, good morning, more evening to each everyone of us. Nito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando Esmontiro ay nagbabalik. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan, Luzon, Visayas, and Mindanao, mga Covenanted churches, Covenanted pastors. O salamat sa Ginoo nitak na karon sa kabuntagon. Tungod kay nanat tay chances o time kahigayunan alang sa padayon sa ato ang pag-dig out sa mga laglom nga mga pagtulunan nga din doon na kinikabahin diya sa kingdom business. Atong main team di nanto kalimtan nga the gospel of the kingdom. Sa oras nga mawali na ang maayong balita sa king harian, mao na ang katapusan, no? O tapuso na sa Ginoo ang tanan niyang padula o dakong drama sa kinabuhi o sa dakong drama sa Dios. Iyan na kining paisi og dahan sa pagbalik sa ato ang Ginoong Kristo. Sanglit mga kaigsunan nga atong nasugdan ni og kutob lang ta sa intro og igulang ko nakahatag sa maong itawag subject nga ang duha ka mga tigpataliwala sa pakigsaad o ato kini ipadayon karon mga kaigsunan. O hinaot nga wala kayong sawa sa pagtangkilik o pagsubaybay sa ato ang programa. O ato nang sugdan mga kaigsunan, mubasa na ta sa kining balaang kasulatan sa ato ang Ginoo. Matud pa rin ni sa Galatians 3:19, busa karon unsa pa man ang gamit sa kasuguan, kini sa kaulahi ay gidugang tungod sa mga paglapas hangtod moabot ang kaliwat kang kinsa gihimo ang saad, og kini gipasiugdahan sa mga manulunda pinaagi sa kamot sa tigpataliwala. Dalay ko ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan nga din ato kini na pamalandungan karon sa Galatians chapter 3 verse 19 o kini nga maong mga kining gitawag nga mediator. Ang manulunda mo ay nakasaksi niini o nga sanglit ang manulunda sigig pangutana sa atong Dios nga unsa man gyud ang tao, nganong mindful man gyud ang Dios sa tao, nga din sila wala mahimong kabahin sa maong pagpataliwala sa ato ang labaw nga makagahom nga mao si Ginoo. So bokabularyo sa ta mga kaigsunan, ang tigpataliwala ang usa ka nagpatunga taliwala sa mga partido nga nagabangi, no? So mo ni ang bokabularyo sa word nga tigpatiwala o mediator, no? Ikaduha, daan nga pakigsaad, nagpasabot kini sa una nga pakigsaad nga gihatag sa Dios alang sa iyang katawan. So sa Israel, no, sa kang Moses. So mao na ang gitawag nga daan nga pakigsaad o una, no? Ikaduha nga ikatulo bokabularyo, bag-o nga pakigsaad, nagpasabot kini sa ikaduha nga pakigsaad nga gihatag sa Dios alang sa iyang katawhan. So noon kini nga New Testament, no? New Testament Bible o New Testament Covenant, no? O padayon ta mga kaigsunan, so parties and variants mo kini atong masaksihan ang chart o diagram nga ang Dios nga sa taas o kanang mediator mo na kitawag nga mediatrix, so nagpataliwala both sa Dios o sa tao. So padayon ta, the first mediator of the Old Covenant, at makita din nga mao si Moses, no? So siya ang mediator sa Israel. So padayon ta matud pa sa pasahi sa Biblia, Exodus 19 verse 20, ug ang Ginoo mikunsad sa ibabaw sa bukid sa Sinai, sa ibabaw sa kinatumyan sa bukid, ug ang Ginoo nagtawag kang Moses ngadto sa kinatumyan sa bukid, ug si Moses mitungas. Verse 21, og ang Ginoo mingon kang Moses, lumugsong ka og suguon mo ang katawhan tingali unya mulabang sila sa utlanan sa pagtutok sa Ginoo og mga matay ang daghanan kanila. 22, og ang mga pari usab nga nagaduol sa Ginoo managbalaan sila sa ilahang kaugalingon tingali hinuon ang Ginoo mudasmag kanila. 20, sa Psalms 147, wala niya buhata ang ingon niini nga bisan usa ka nasod og nahitungod sa ihang mga
tulumanon sila wala manghibalo ni ana daygon ninyo ang Ginoo. So mo na yung mga pasahe sa Biblia mga kaigsunan nga sanglit sa Old Testament ko si Moses maoy himong tigpataliwala o mediator. So ang diagram mga kaigsunan mo kini sa nga si Moses nga maoy nahimong mediator o tigpataliwala o anaa din ang pinakauna o dakong sugo nga higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing ang subugos mong kusog o higugma ang imuha nga silingan, no? O naadiha kuno nagabitay ang uban pa nga mga kasuguan o giterminohan kining moral laws o kining ceremonial laws o naa sa katapusan nagbitay ang laws of cleansing. So muna mga kaigsunan atong nabasang pasahi kaniya sa Biblia nga gisugo sa Ginoo asanglit si Moses may tigpataliwala nga magbalaan sila. Kung imo kining istadihan ng Exodus 19 ngani dili gani paduulon sa babae o sa imuhang kapikas for the meantime tungod kay tulo ka adlaw sila nga maghinlo magpurify kay ang Ginoo hindi kan og limpyado kay ang Ginoo, no? So mao na ang instruction nina. So muna nga nagpaabot sa kaduhang pagbalik sa atong Ginoong Kristo ngayon gyud ta nga mangandam ug maghinlo in and out sa ato ang pagkatao aron nga humutan ang Dios ug ang pagbalik sa Ginoo ready ta kanunay. So ato sa padayon mga kaigsunan na jutay lang tong kining nasalot. So sa kang Moses mga kaigsunan mo kini ang chart o kining diagram nga diin nag-una gyud og si Jesus gipangutana niya na og wa gid nasayop si Jesus, no? Kay mo man na ang setup sa panahon ni Moses. So padayon ta mga kaigsunan ang purpose, no? The purpose is to bring them unto Jesus. So mo na katuyuan nga gihimo ang moong first or old covenant Adiyan si Moses mo itig pataliwala kay mo ang katuyo na aron dadon ang tanan ngadto kang Hesus, no? O naipasay sa Biblia Galatians 3:22 apan ang kasulatan nagbutang sa tanan ilalom sa sala aron ang saad pinaagi sa pagtuo ni Kristo Hesukristo igahatag ngadto kanila nga nagpanuo. So mo nay purpose mga kaigsunan, no? Nga ang kasuguan murag ka na nga school master, no? 23 apan sa wala pa moabot ang pagtuo kita gi bilanggo ilalom sa kasuguan pinugnan ngadto sa pagtuo nga igapadaya graon niya. 24 busa ang kasuguan nahimong atong magtatagad sa pagdala kanato ngadto kang Kristo aron kita pagamatarungon pinasikad sa pagtuo. So klaro kayo sa Galatians 3:24 nga mo nay katuyuan sa maong nadugang nga mga kasuguan, no? O gilugang nga na ang mga kasuguan aron nga makaplagan nga ang tanan napakyas, no? Aron nga mailalom sa sala ang tanan aron maluoy ang Dios sa tanang tao, no? Dito ta mga kaigsunan din na second mediator of the Old Testament si Kristo na, ni Puli, Galatians 4:4 apan sa pag-abot na sa tukma nga panahon ang Dios mipadala sa iyang anak nga natawo sa usa ka babaye nga natawo ilalom sa kasuguan. So wala na ilain mo ni si Ginoong Kristo. So na-under siya sa kasuguan sa panahon sa Old Testament nga covenant matud pa sa verse 5 Galatians 4 aron sa pagtubos kanila nga mga nailalom sa kasuguan aron kita managdawat sa pagkasinagop ingon nga mga anak. Verse 6 ug tungod kay kamo mga anak man ang Dios mipadala sa espiritu sa iyang anak nganha sa inyong kasing-kasing nga nagatuaw Aba Amahan. So mao ni ang sitting mga kaigsunan God og Jesus og nahimo siya nga nagpatunga ni Puli siyang Moses. Okay, og natawo si Jesus ilalom sa kasuguan aron nga ihang maluwas ang kadtong mga remnant ng mga salin nga wala nag-reject kang Jesus Christ o dili gyud ingon nga pure hintil ang
New Testament Church nga gibuo sa atong Ginoo, no? Og nahimong pundasyon og haligi ang maong mga apostolis nga mga Hudiyo nga wala nisabay sa kining nasod sa Israel nga nagsalikway kang Ginoong Kristo. So mao nay tuyo nga si Jesus na ilalom sa ayang pagdating dinhi, pag-anhi dinhi, nakabahin siya sa Old Testament og siya nagpataliwala aron kuhaon niya ang mga believers nga gikanina. So di kita magpaasi-asi mga gigsunan nga magpaasip-asip tang mga hintil nga mas advantage pa ta sa unang mga katawhan, no? Igo lang ta na sumpay sa gitawag nga Covenant tree, no? O sa kahoy pa mga sanga lang ta nga nasumpay o sila ang moong mga punuan. So mao ni ang sit up mga kaigsunan, si Jesus mao mediator sa Old Testament, mao gyapon higugma ang Dios ug higma imong silingan. So naa ang mga bersikulo diha mga kaigsunan, wala nawala ngani swak og tumpak kayo nga gipangutana, giimbestigar siya sa mga tigbalaod, mga batid sa walaod, og wa gyud sila katingog kay mo man na ang diagram kanhi pa. Og naadiya pud ang moral law, ceremonial law, og na ang law cleansing na dinha. So padayon ta mga igsunan, og sa diin nga si Kristo sa makadiot ni Puli ka Moses, ang Biblia nagingon Mateo 22:36, magtutudlo unsa man ang dakong sugo sa kasuguan. So muna ni ang pangutana sa mga batid sa balaod. Nitubag si Jesus miingon kanila, higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing og tibuok mong kalag og sa tibuok mo nga salabutan. Mao kini ang una og dako nga sugo. Bersikulo 39, og ang ikaduha, sulasama ra niini higugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. You see? So sa Old ug ang New Testament, ang kining gugma naguna gina muna gini dakong sugo, no? Una nga og dakong sugo. So sama ra, no? Sa Old Testament nga pasay sa Biblia nasa Deuteronomy, ug sa New Testament gi sigundahan sa atong Ginoo nga din siya na ang nagpatunga dito, no? Nining duha ka mga sugo nagasukad ang tibuok nga kasuguan ug ang mga propeta. So muna atong nakita nga nagbitay dito, no? Uban pa nga mga reglamento sa itong Ginoo. Now sa second mediator continues as the mediator of the new covenant. So muna ni ang gingon sa atong Ginoo. Apan karon siya nakabaton sa labi pa nga pagkamaaya nga misteryo, maingon nga ang pakigsaad nga iyang ginapataliwad-an labi pa man ka maayo sanglit nahimo man kini pinasikad sa labi pa ka maayong mga saad. Tungod kay dinhigod sa New Testament, wala nay pagpinig o wala nay pagpili ang atong Ginoo, no? So wala nay wall of partition. Dugang pa Hebrews 9:15, og tungod nini nga hinungdan siya mao ang tigpataliwala sa usa ka bag-ong pakigsaad aron nga pinaagi sa kamatayon alang sa katubsanan sa mga kalapasan nga nahimo ilalom sa unang pakigsaad, sila nga mga gipanagtawag makadawat sa gisaad nga walay katapusang panulundon. So mo ni nakaayo sa bag-ong pakigsaad mga kaigsunan, kay naghisgot na ni og gingharian, naghisgot kinig panulundon, og ang gibasihan dinhi mao ang dakong sugo nga atong higugmaon gid Dios og atong isig kaingon, og labaw sa tanan atog yung i-apply ang mga kasuguan nga nagbitay niini, no? 1 Timothy 2:5, kay adunay usara ka Dios og usara ka tigpataliwala sa Dios og sa mga tao, ang tao nga si Kristo Jesus. So klaro na kay dinhi mga igsunan, dili si Maria mao mediatrix, kung dili si Ginoong Hesukristo nga tao. Matod pa sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Og mao na ni ang diagram, God unya si Jesus mo na mediator sa gitawag nga ikaduha nga pakigsaad o bag-ong pakigsaad, og ang mga Diyos gintil nasa left and right, og atong masabot nga ang iglesia nga gitugo sa atong Ginoo nagkumpusar sa mga Jews in the flesh and Gentiles, no? So
asa man ta mga Gentiles diyan na pwesto. So dili ta mao ang punuan, dili ta mao ang gitawag nga mas paborable ta sama sa uban nga ang punuan nagawas na hinoon nya ang sanga mo na hinoy nakasulod sa gingharian o mo na napakaslan ug ang mga old saints nahimo na hinoong bisita o nahimo na hinoong kining gitawag spectator sa panahon sa kasal. Unsa na ang klase nga theology, no? Nga diin ang Biblia nag-una gani dito sa gingharian silang Abraham, tanan nga mga nakapasar nga mga patriarka diha sa unang pakigsaad nga qualified sila, naa sila sa gingharian, nag-una naa sa lamisa sa atong Ginoo. So muna mga kaigsunan, kita nga mga hintil angayan kita nga musunod, no, sa maong reglamento gikan pa sa Old Testament o hantod sa New Testament, o dili ni ingon nga putol-putol higala igsoon nga wala dili ta mo trace up sa kining sinugdanan sa pakigsaad sa tuwang Ginoo, di na pwede mga kaigsunan, no? Ang Ephesians chapter 2 verse 13 kay mao ni ang kahimtang sa mga hintil kaniadto apan karon diha kang Kristo Jesus kamo mga kaniadto nahilayo gipahiduol na karon pinaagi sa dugo ni Kristo, oh. So kita ang ipadunggan ini kay siya mao ang atong pakigdait nga mao ang nag-usa sa duruha og miguba sa nag-ulang nga bungbong sa pagbahin sa taliwala kanato. Yes, no? Tungod kay ang mga hintil di gini pwede makikistorya sa mga Hudiyo kaniadto, no? Onya sila lang ang naikasuguan ang mga hintil wala. Onya matud pa dinhi sa 15 sa nakabungkag diha sa ihang unod sa pagpanagkaaway bisan ang kasuguan sa mga tulumanon nga nahisulod diha sa mga kalagdaan aron sa paghimo sa duruha diha kaniya og usa ka bag-o nga tawo sa ingon nagahimo og pakigdait. Verse 16, og aron ihang pasiguli ang duruha ngadto sa Dios diha sa usa ka lawas pinaagi sa cross sa napatay niya ang pagbinatukay niya na. So you see, so atong makita mga kaigsunan nga wala na Hudiyo, wala na hintil o diha sa iglesia sa itong Ginoo nahimo kining assorted, no? O wala na gitawag partition mga kaigsunan. So mo na ang diagram bining ang Dios ug ang Holy Spirit mo intercessor sa atong panahon karon diha sa mga Hudiyo o sa mga hintil. O niya na ang iglesia maoy embassy o agency nga diin ipadayon ang senaryo o kasuguan o sit up kaniadto hantod karon mga kaigsunan. Kay dili pwede nga mosulod ka sa gingharian nga mag-shortcut ka og mag-direct tugad ka. TNT ka niya dito kung diri ka sa ato ang senaryo sa kalibutan di ka moagi agency, di ka moagi og embassy. So sa imong sakyan backdoor, no? Pag-abot mo sa nasod, tago ka. So dili pwede na kay ang iglesia sa itong Ginoo gitukod sa atong Ginoong Kristo aron diha ta moagi og diha ta mag-training, no? So mao na ang gitawag nag-cabinet training og sa ingon niya na kung makapasar ka na o qualified ka na, so isahon sa Ginoo ang mga nakapasar sa Old Testament o New Testament o dito ihang ang sugdan ang dakong inaugurasyon o niya tali kang Kristo sa iyang iglesia. So muna mga gisunan sa Roma 8:26 sa samang pagkaaging espiritu sab nagatabang kanato sa atong mga kaluyahon kay kita igod dili man maka maong muampo sa hustong inampuan apan ang espiritu gayud mao ang na mangunay sa pagpangamuyo alang kanato uban ang uban ang laglom nga mga pag-agulo nga dili arang malitok sa pulong. So sa atong time karon mao ang balang espiritu mo intercessor siya tabang sa ato sa oras nga kita mga muyo ngadto sa Ginoo og dili na moagi pagpari, di na moagi pa og daghan kaayong mga seremonyas tungod kay yun na ni ang nahitabo mga kaigsunan. Sa panahon nga si Kristo na magjitor sa Bagong Testamento, na wala gyapon nawala ang higugma ang Dios sa tibok mong kasing-kasing o higugma ang silingan. So napansin ninyo nga naanay revision ang ceremonial law. Naanay si revision. So maning revision pag-revise, pag-usab, pag ganang sa kanhi
mag-ihaw karniro, baka para matulo ang dugo para itabon sa sala. Pero sa atong panahon karon dili wala na pag-ihaw-ihaw, no? O dili na magdala og hayop tungod kay limitado na kayang hayop karon. Unya sa ubos na di ang lobe cleansing, no? Wala na siya nawala. Unsay nawala hikaligson kadtong napulo ka sugo. Kadtong gitawag nga moral law, no? To nga ayaw pagpangawat, ay pagpatay, ay pagkuan, no? So mao toy gitanggal tungod kay way maluwas dito, puros patay, no? Kaya ang matod pa sa James chapter 2 verse 10 kung matuman nimo ang siyam ka kasuguan nga masipyat kas kapulo, balik kas uno, back to zero, no? So mo nga mo nagiingon sa Hebrews nga ang kasuguan dili gina mo basihan sa kaluwasan kun dili mo lang nay school master nga din mo'y magdala kanimo ngadto kang Kristo. Unya kung gugma ng basihan kay mao magina pinakadakog unang sugo sa tong Ginoo, gugma ang basihan so dili ka mangawat. Gugma ang basihan dili nimo pasakitan imong isig kaingon. Dili nimo patuluan og dugo. Kung gugma ang basihan so dili ka manikas, dili ka mamintaha sa imong isig kaingon. So mo kana mga kaigsunan nga gitanggal to. Pero ang lobe cleansing hikaligson wala gyud gitanggal. Sumo ni usa ka blunder sa uban nga mga Bible believers nga ilang inahang gi-ignore, no? Ang maong senaryo sa iglesia sa ato ang Ginoo ug wala sila nagpractice dinhi tungod kay haso lagi ko, no? So timan ninyo mga kaigsunan kung dili ninyo i-apply ang maong lobe cleansing na din niya ang blessing o ang kurso ang course, no? Na gani literal diri nga bukid nga moy aninawa nato nga Mount of Gerizim, that is the Mount of Blessing, o kining Mount of Ibal mao na ang bukid sa kanang gitunglo, no? So ang Sikkim mo na in the middle. So sunod higayon mga kaigsunan no tuning ipadayon. So sa di pa ko mo manamilit nga kaninyo, ayaw kalimti mga kaigsunan sa pag-subscribe o pag like sa akong itawag nga YouTube channel o hinaot nga dili po ka magsawa sa maong pag subaybay sa ato ang programa o na ako'y GCash number diha mga kaigsunan kung nakaitabang dahil sa financial nga bahin. So dako na kay ng contribution og ang imong labor efforts dili gina mawala o di gina mawagtang kay i-record na sa tong Ginoo that your labor is not in vain in the Lord. 1 Corinthians chapter 15 verse 58. So mga kaigsunan, hinaot nga inyo pong i-pray ang munting programa tungod kay daghan kayo ang mga hindrances niini, no? Sa grasya sa Ginoo napadayon gyapon ni nga programa nga din makahimo ako paghatod kana kaninyo sa may impormasyon sanglit kini inyong ubos nga lagad, kini inyong kabos og kining gamay, no? Diin gamay ra gyud nga kanang bahin ako, no? Dili man ko professional, dili man ko doktor, pero ako ipasalig na kaninyo mga kaigsunan nga basta pulong na gani sa Ginoo, no? Hadlok gyud ko ana nga musab, hadlok gyud ko ana nga mulugang una nga kung sa naa sa Biblia, kung sa ang naa diha ang mga masabtan, wala man nasulat o implied man, so ang ngayon ginato ning respetuan og na under man tanini, so ato gyud siyang i-apply. So muna ang gamay na akong witik brownie sa nagapamati o nagasubaybay niini. So dili ta mag close minded, oh. Adiin sa mga accusation nako, so ako na lang nang gi-ignore, no? Wala na ako nagitagad tungod kay naturalmente magina nga daghan nagi mga paghusga dayon. Una nga kabalo ka mukaon si mong garbo na kay mga paghusga, kauna na kung open-minded ka, no? O magiusa ta kung gusto ka nga makasulod sa gingharian, gusto ka nga dili ka maulas pagbalik sa tong Ginoo nga hubo ka, piling-piling lang nimo nga hinlo ka pero dili ka hinlo. So practice ang lobe cleansing
tungod kay wala ilain nga nagpractice nini karon sa pagkakaron gikan sa 70 AD nga nabungkag ang Jerusalem, ang second temple. Wala giasahan nga mo ni practice sa maong love cleansing. Mao gyud ang Missionary Baptist Church nga gitukod sa atong Ginoong Kristo nga diin sa first century na dinha ang pagsugod sa pag-apply sa love cleansing o second century og hantod karon. Og ang uban wala na nagpadayon ay gihasulan og ang napay mga mapili nga gi-preserve sa atong Ginoo nga mo nay nag-andam ang ilang preparasyon, dili mali, tama ang preparasyon kay sukad sa makusukad sa Old Testament. Gusto gyud ang Ginoo nga mga muatubang sa iya nga na gituman ang instruction usay dapat nga takos sa atubang, no? So mga kaigsunan, wa na magyud koy igong panahon kini imong busog alagad si Pastor Armando Esminturo yan may manamilit. God bless your heart o ang Dios manalangin usab kaninyo sa tulo ka area sa ato ang kinabuhi. God bless. Bye bye.